In 2:1, after that, ako yung sunod. Mag-break as scripture reading, yung sunod magdala sa sermon, magdala yung so, that. The sunshine in my soul today, more joy. Familiar ba? My soul today, the sunshine in my soul today. It is sing. There is sunshine in my soul today, more glorious and bright than boasting in the earthly sky. For Jesus is my light. Oh, the sunshine, blessed sunshine.
There is gladness in my soul today, and hope and grace and love. For blessings which He gives me now, for joys laid up above. Good sunshine, blessed sunshine, while the peaceful, happy moments roll, when Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. Kami sunod. Kami pupuntahan scriptural reading. Kita sa Mateo 26:26. Kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo. Kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan o mapildi kaniya ang iyang kalag, kung unsa ba ang kahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Ato niya kay sa nilala sa mensahe. Salamat Igsoon Gabriel sa imong gi-share nga pulong sa Ginoo. Nindot kayo ang gibasa sa atong Igsoon nga kung sa may kapuslanan kung mahimo ang tibuok kalibutan kung malaglag sa daw imong kalag. Mao na karon ato paghisgutan mga Igsoon kay usahay wala ta kabantay nga tungod sa atong pagpaningkamot sa atong tawhanon nga paningkamot mga Igsoon ato na di ay nabaligya ang atong kalag ngadto sa kalibutan. O atong hisgutan mga Igsoon sa atong mensahe dinitak na karon. May tungod kini sa kalibutan. Ato kini pagkauluhan og do not love the world. Unsa man kini world nga hisgutan dinhi mga Igsoon. Atong basihan ang atong mensahe ni Takna karon dinhi sa 1 John chapter 2 verse 15 matod pa dinhi, ayaw ninyo gigugmaa ang kalibutan ni ang mga pulong diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diha kanina. Unsa may puti pasabot nini mga Igsoon? Ang kinibang kalibutan inisgutan nini sa 1 John chapter 2 verse 15, mao ba kini ang physical world or kanang earth nga gibuhat sa Dios sa Genesis chapter 1 verse 1 o ang Genesis chapter 1 verse 31 nga matod pa din ha sa bersikulo 1, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang mga yuta. Mao ba kini? Dili mga Igsoon. Kaya kung atong basahon paglahos ang 1 John chapter 2 verse 15 to 17 atong basahon ang tanan. Ayaw ninyo gigugmaa ang kalibutan ni mga butang diha sa kalibutan. Kung may naghigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kanina. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangipog sa unod o ang pangipog sa mga mata o sa pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundi sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw o ang pangipog niini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. Nindot kayo ang mensahe sa atong Ginoo ni na mga Igsoon o akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog aron sa pagampo mga Igsoon before nato sugdan ang aking mensahe. Magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, salamat kayo ni Taknaan nga ikaw din anaa sa among presensya. Salamat kayo sa Bible study nga among nadunggan, makatang ginigaliton sa among sa among espiritu galag ug samtang kami aniya karon. Andaman kami sa nagsatag sa itong galingon amahan sa pagpamilya
paminaw sa mensahe nga nagagikan sa balang kasulatan. Lipuna kami amahan, makahatag ini kaligon o kahibalo sa among pagtuo o pagsalig diha kanimo. Nga mahilayo kami sa mga buhat sa kalibutan o among masayran kung sa kini kalibutan nga gusto nimong palikayan kanamo. Sa among pagpadayon nagapangayo kami kapasayloan sa mga salamahan ug nagapangayo kami og espirituhan o kalam aron mapaabot ang mga pulong ug ipabot kanang tanan. Kini tanan ang gyapon gitugyan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Umikot ta. Now, mga igsoon, ako ni gitakil nga topic ng igsoon kini do not love the world kay ato makita mga igsoon nga daghan kaayo ang mga tao karon nga nakapokus sa kalibutan. Nakapokus ang ilahang mentality diri sa kalibutan. Pero sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17, kining world dinhi mga igsoon is not a physical world o kanang dili ang earth nga gibuhat sa atong Dios Amahan. Dili ka na nagapasabot. Wala man tayo whiteboard no, so di nato ma-explain ng tarong, di nato masulat ang world. Dili ka na pasabot o wala ka na nagatumbok sa kalibutan nga gibuhat sa Dios nga physical. Kanang yuta, kahoy, or kanang earth. Wala ka na nagpasabot yan, no? Ang world nga gisgutan diha mga igsoon is not the human world. O kanang dili kanang atong pagkaunod-un tao mismo mga igsoon. Dili ang atong pagkatao ang gisgutan din sa 1 John chapter 2 verse 15. Or mankind, dili no? Nga naay gihigugma sa Dios, nga mao'y gihigugma sa Dios. Nga sa John 3:64, naging diha nga God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Dili po na mao ang world nga buot ipasabot din ha mga igsoon. Sa 1 John chapter 4 verse 9 to 10, ang gugma sa Dios gipadayag dinhi kanato pinaagi niini. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron kita mabuhi pinaagi kaniya. Ang kalibutan nga gisgutan sa 1 John chapter 2 verse 15, dili kini mao ang higugma sa Dios nga mo hinungdan niya ni padala ang iyang bugtong anak. As I said, nga ang kalibutan sa 1 John chapter 2 is not the physical world. Dili ka rin yuta, dili ng kahoy, dili man mao ang higugma sa Dios Amahan nga mo iyang ipadala iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron nga pinaagi kaniya makabaton kita kapasayloan sa atong sala dili na mauno. And ang 1 John chapter 2 verse 15 to 17, the world there is the world of sin. So ang sala mga igsuon mo ay gitumbok sa atong gikuha nga mensahe sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Sala, kalibutan sa sala. Dili ng physical nga kalibutan ang buot ipasabot sa 1 John. Kaya usahay, uban nga magtutudlo mga igsuon is gamiton nila ni nga verse, pero itumbok nila dito sa mga physical needs. Itumbok nila dito sa mga pangandoy sa tagsa-tagsa katao sa iyahang paglawig ining kalibutan, pero dili ka na mao mga igsuon ang pagtumbok diha sa kalibutan nga gitumbok diha sa 1 John. Nagatumbok ka na sa sala. Sa Epeso kapitulo 2, nagamutan nato ni mga igsuon nga mahuman nato ni dali kay taas na siya. Sa Epeso kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 2 matod pa dinhi ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pagkamo
tungod sa mga kalapasan. Atong sabton nga ang kamatayon nga gihisgutan dinhi dili sa pisikal, kundi sa atong espiritual, sa atong sala. Namatay ta sa atong espiritual tungod sa atong sala, mga igsoon. O mga kasalanan nga niini na nagawi kamo kaniadto uyon sa paagi niini kalibutan, uyon sa magbubuhat sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga tao masupilon. Ganos aman ta mga igsoon nakasala. Nakasala ka kung kita nakalapas sa kagustuhan sa atong Dios. Ang Dios mga igsoon doon naghihatag nga boundary sa matag usa kanato. So kung makalapas ta sa English trespassing, di ba kung sa usa ka utlanan sa yuta mga igsoon dunay nakabutang dito nga no trespassing. Kung musulod ta dito sa lugar sa yuta nga dili na ato, pwede ta makasuhan og trespassing. Yung usab ang Dios mga igsoon sa diha kanus ata makasala kung kita maka-trespassing na sa boundary nga gihatag sa Dios nato. Like for example, ingon ang Dios nga sa Exodo dili ka mangawat. Mao na ang boundary, dili ka mangawat. Pero kay nangawa ka, nakalapas ta ug mo'y hinungdan nga nakasala ka mga igsoon. Mao bitaw sa Bible study ni Igsoon sugid ganina nga nag-compare sa Hudyo ug sa mga Hintel. Makita nimo ang kinaiya sa duha ka tao mga igsoon kung Hudyo ug Hintel. Kay sa Israel, kung ang ilahang mga cellphone, ilang mga bag mabiyaan sa mga public places like plaza or ini sa mall, dili na mawala. Pagbalik sa tagiya na ara. Pero mailhanin mo kung ang hintel. Kaya ang ginaya sa hintel makasasala, hugaw. O kita, liwat ta sa mga hintel, hintel ta. Mga ingon pa sila, kung naay Pilipino dito nga lugar, katusin po nga nabilin, wala na. Realidad. Pero kung sa ilahato sa mga Hudyo, bisan maugmaan tong mga butang na nabilin sa public places, dili mo wala. Kaya nga naman, naasa ilahang muna-muna o kasing-kasing ang gitalong ang kasubuan sa atong Ginoo sa Old Testament. Katong napulo kasubo nga gitanong sa ilahang kasing-kasing o mao na hinungdan nga ang diferensya sa Hudyo o sa mga Hintel. Di ba? Sample lang na siya. Now, mubalik na nga sa ato ang tema nga ingon diha sa Episo Kapitulo 2 versikulo 1 nga ingon siya diha, ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan, trespasses o mga kasalanan. Nakasala ta tungod sa atong paglapas mga igsoon. And ang ikaduhang punto dinhi sa the word there is a sin domain, the domain of Satan. Mao kana ang ni pasabot sa 1 John chapter 2. Kanang sa man sa Bisaya ang domain, kanang gisakop ang usa ka tawo, gisakop ni Satanas. Sa unsa nga paagi ang usa ka tawo mga igsoon nahigugma sa kalibutan. Siya nagpasakop ni Satanas. Sa unsa nga paagi nga nasakop ta ni Satanas or ang si Satanas nagdomain sa ato, matod pa dinha sa 1 John chapter 5 mga igsoon, ingon dinhi sa versikulo 19, kita nasayod nga kita iya sa Dios o nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa kadautan. Ang kalibutan, ako balikon mga igsoon, is not the physical world or earth. Ang isgutan din sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17. A morally evil system under the influence of Satan.
ang kalibutan mga igsoon na under sa evil system or kanang kadaotan nga sistema ba nga na-impluwensyahan ni Satanas. Sa unsa na paagi na-impluwensyahan ni Satanas? Kanang opos ta sa Dios, kanang musupak ta sa Dios o mudinay ta sa gingharian ni Kristo. Unsa may gingharian ni Kristo? Mao kini ang iglesia nga iyahang gitukod mga igsoon ato nang i-deny, dili nato dawaton kay usahay ang masulod sa tao, moingon man sila nga bisag unsa man nga relihiyon basta Dios lang ang imuhang simbahon, maluwas man ka. Magbuhat lang kag maayo, maluwas man ka. Mao na ang paagi nga na-influensyahan ka ni Satanas. Kung makasulod na sa atong hunahuna, kung moingon ta nga bisag unsa lay relihiyon basta magbuhat lang kag maayo, basta Dios lang gihapon imong gisimba, maluwas ka. Mao kana ang mentality nga gidumin na or na kuha na siya, na under na siya sa influensya ni Satanas mga igsoon. Na ato pag dining isgutan mga igsoon kining mga butang nga diha sa kalibutan nga na under sa influensya ni Satanas. Ang una diha mga igsoon kining gitawag og the lust of the flesh. Unsa man na siya? Kana bitong lust, kana bitong kaibog. Kana bang maibog ka? The lust of the flesh, kana kaibog nga unod-nun. Na ako'y sa eskwela pa ko mga igsoon, sabay sa amwa, sa college, nga normal kuno sa usa ka tawo nga mubati niining mga pagpatia, mga kaibog tungod kay tao ta, tao ta unod ta. So normal nga mubati ta. Mao na mga igsoon. Ug tinuod man sad nga kinsa may tawo nga dili kabalo maibog. Kita tanan kabalo magid maibog no. Now, tan-aw na nato sa balang kasulatan mga igsoon. Mahitungod niining kaibog nga unod-nun. Atong basahon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 19. Atong himay-himayon mga igsoon. Kini mga butanga mao kini timailhan mga igsoon nga nahigugmata sa kalibutan. Sa atong titulo, Do Not Love the World, sa 1 John chapter 2 verse 15. Ug atong nasayran nga ang kalibutan dinhi dili mao ang kalibutan nga pisikal. Matod pa dinhi sa bersikulo 19 ngadto sa 21 nagaganayon dinhi. O dayag kaayo ang mga buhat sa unod. Unsa man kining mga buhat sa unod mga igsoon? Kanang nga mao kini pakigihilawas, kanang pakigihilawas mga igsoon, usa kini nga word nga pakigihilawas mga igsoon, dapat ni siya is for adults only. Pero mas maayo na ni maskutan no, kaya para ma-aware ta kini pakigihilawas mga igsoon, kita tanan makasinati man ini. Pero kana bitaw makighilawas ka sa improper. Kana wala na sa lugar or naa na sa addiction. Kaya bisag kinsa na lang ang imuhang gipatulan mga igsoon. Usa kini sa mga kaibog sa unod, no? Dayon kahugaw, kaulag. Hindi sila bisan tuyong mati ng bidaw kulong kaula. Pero ibutang na to sa lugar, mga igsoon. Pagsimbag mga Diyos-Diyos. Sa maning mga Diyos-Diyos, mga igsoon. Ganit bitang nakakita ko dito sa kupon mga igsoon nga doon ay nagwali dito, nag-public preaching. Nga ang lamisa ko doon ay dako kayo nga larawan, ribulto, nga babae ang forma. I don't know kung sa ngalan nato, yahan i-justify nga ang kanang mga repulto, mga larawan, isugo kuno na sa Old Testament sa panahon ni Moises. Kaya ang ihang hipuhang example katong ang Dios nagpabuhat siya o kirubin para ibutan sa altar
o dito sa mga kilid-kilid sa katong box of covenant. Pero wala nila masabi nga wala di ay dito sulat sa panahon ni Moises nga simbahon. Isugo ito mabuhaton para decoration. Pero ang gibuhat nila karon, nagbuhat sila ng mga larawan, dili kirubin. Ang isugo sa Old Testament, kirubin or kirubim. Ang kirubin, usa ka na kamanulunda. Pero karon ang naghimo sila ng larawan, walang isugo sa Dios nga naka-specific. Bisag kinsa na lang ang gitawag nila og mga santo, ipormahan nila og tao o ilahang giluhod-luhuran. Unya, dito ko kadungog nga niingon siya nga dili kuno sala ang musimba og larawan. Sahay do na po ko'y matagpo nga wala ka pinagsimba og larawan. Di ba lahi og standing opinion ang mga ingunana nga grupo. Pero kato siya kay defender man to siya, naingon siya nga walay sala. Kung atong i-specific mga igsoon ang pagbuhat og larawan sa Old Testament, dapat ang kirubim ang ilahang gibuhat. Ang oras sa kanilang simbahon, wala na lang sila. Pero wala isulti sa Biblia nga simbahon ang kirubim. Dayon unsa pa? Panglamat. Kinsa man mahilig ng lamat-lamat dinhi. Kanang ngilab, unsa man unsay third sa anang panglamat? Kanang namaton ka, naali sa diha sa kubon sa una o sa Carmen na mag-hypnotize dahil ka mga igsuon kung muduol ka atong paypayon nila. Matingala ka paggawas ni mo, hurot ni mo kwarta, kaya na-hypnotize ka, gilamat mong kanila, operan kanila lana, pagsimot ni mo sa lana, sa haplas, dito na dahil mo bigay ka perminti, buot ka kwarta perminti, waka kabalo, hurot na imong kwarta, ay paggawas ni mo dito, panington ka, pagtanaw sa kwarta wala na. Sa gibuhat nila, mato na dayon sa magnomrito, magreklamo. Wala ra po itong grupo, kay grupo naman to sa mga pulis, kay daghan naman sila nailad. So, usa ka na sa paagi, nga nagugmas kalibutan, ang kanang manglamat ka. Mga dinumtanay, kani ato pagdumot sa ato isig katao nga igsoon, usa kabutang nga nagpakita nga nahigugmatas kalibutan. Kung baligon ang kalibutan, dili ning physical ha, dili sala. Nahigugmata sa sala. Kini dumta nato ang atong isig katao. Mga pakigbingkil, nagi mga tao mga igsoon usahay nga bisag walay angay ilalis, mulalis kay aron makabigil. Pag pangabubuhog kanang silos mga igsoon, ingon sila normal daw ng silos, kay labi na kung nahigugma ka sa isa katao. Pero kung sobra na mga igsoon, dili na maayo ang silos. Kaya bisang wala kay gibuhat, awayon na dahil mo. Awayon na dahil ka, kaya nasubra na sa silos. Diba? Iputan na to sa lugar ang atong silos. Kaya even ang God mga igsoon, siluso man po siya. Kaya sa Exodo 20, ingon diha, sa Exodo 20, ingon ang Diyos nga to ka Moises, sa diha nagsulat ang kalayo sa bato. Ako ang Diyos nga siluso. Usa, dili mo magsimba o mga Diyos kay siluso siya. And, dili na nato pasubrahan. Kaya sahay sa atong sobra na silos, ang wakakabalo nga ang ihangkuyog, igsuhon dahil niya, pag-uli niya, yung giaway. Kaya na ikaw lain, pero igsuhon dahil niya. No? Igagaw pagkahat niya. Dayon, kapumot. Kaya sige mapumot, no? Naagi yung tao yung naling sige kapumot. Iya-iyahay. Kanang selfish mga igsuon. Mauna siya ang butang na nahigugmatas kalibutan. Selfish. Dalo. Iya-iya lang. Kaya naman maniguro ta. Sigurista ta. Maniguro. Wala tayo pagkabana sa atong kauban. Bahala mo diya. Basta ako maniguro ko din. No? Dayon, sinampakan. Sino pakay? Sino pakay? Pundok-pundok. Busog kayo musupak. Huwag pagaling ka ka istorya sa imuang tuyo, isupak na ka.
Dayon sa 21, kasina o iya sa mani kasina kanang masina ka sa mga butang sa imong igsuon usay mo ni inungdan mo igsuon makasalak ta kay bisan dili nato kaya ko sa kabutang tungod kay nasina ta sa atong igsuon manigamot makita mo palit manigamot bisan dili na makaya ang sa imong igsuon ihang cash pero kay naibog ka nangutang ka unya naglisod kag bayad. Di ba? Ikaw ihapon ang nagantos tungod sa imong kasina mga igsuon. Ibutang nato ang hubog-hubog, ganun atong paghubog-hubog mga igsuon, bibili din na siya. Kaya usa sa kabutang nga nahigugmata sa kalibutan. Dayon hudya ka kanang pataka lang katawa bisag buhat sa lugar. Bisag wala katawanan mo katawa bahag-hag. Kinsa may kusog diri mo katawa bisag wala katawanan. Okay, raking na katawanan, pero ka na mukalit na katawa, bisag ko katawanan, di ba usahan ko, hindi katawa, manisiya. Yung kaanak tanong. Dayon, o mga butang na maingon-ingon ni Ili, pasidaan ko kamo, sama sa abot ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Kita man katong nagabuhat niya itong mga butang na akong ibasa ganina, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Mao kana ang kalibutan nga diin kita nagpasakop nga nahigugmata sa kalibutan. Nga higugmata ni anang mga kinaiya nga dili mao. And then ang sunod is ang natay dapat buhaton mga igsoon aron masulbad nato na kay more on andiri sa Galacia kapitulo 5 nagahisgot mahitungod sa kaibog sa pakighilawas kaulag nagahisgot ana sa Galacia then unsa nato kini pagkontrol mga igsoon matod pa din sa Matthew kapitulo 5 versikulo 28, ipasidan ta ni Jesus Christ. Si Jesus Christ mismo ang nagsulti niini. Aron makontrol na to, inanira atong buhaton no. Nagpasidaan na siya para dili na mauli sa dautan na ay guide ang atong Ginoo. Ingon din na sa Matthew kapitulo 5 versikulo 28, nagakanayon dinhi, apan sultihan ko kamo nga bisan kadtong magatan-aw babae. Diba? Igo lang sa pagtanaw. Uban sa pagkaibog kaniya, kaibog. Pagtanaw kini para sa mga lalaki man ni. Oh, kanang mutanaw ka sa babae niya. Dala kaibog, bisig na kay asawa o ka imong imagination sa imong pagtanaw niya, bisan asa na lang naabot ang imong hunahuna. Oh. Ingon din na sa ni Ginoong Hesus, apan sultihan ko kamo nga bisan kadtong nagatanaw babae uban sa pagkaibog kaniya nakapanapaw na kaniya diha sa sulod sa iyang kasing-kasing na unsa mao na mag-control na nato mga igsoon ang atong di ta na ko ni sulti pero naman basa man kaulag o kaibog. Diba? Adultery. Makontrol nato na mga igsoon kay ingon si Jesus Christ sa paglantaw palang daan nimo nakasala na ka. So dapat diha pa lang sa imong paglantaw imuhan nang i-adjust ang imuhang feelings. Kaya mao kana ang pagbati sa usa ka tawo nga higugma sa kalibutan. Sa Roma kapitulo 13 atong sa Roma kapitulo 13 versikulo 14, ingon dinhi. 14. Inunoa, isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo. Mao ni ang sa kapaagi mga igsoon nga makontrol nato ang mga butang nga kalibutanon. Nga kalibutan nga atong higugma aron makontrol nato ni gitawag og lust of the flesh. Ingon diha sa versikulo 14, inunoa isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw kamo pagpatagana alang sa unod
sa pagtagbaw sa mga pangibog niini. Ang teknik mga igsoon, kung feeling mo makasala na ka ng butanga, atong nauna si Jesus Christ. Atong isulob si Jesus Christ. Aron nga mahilikay ta sa pangibog nga tungkol sa atong unod. Di ba ginata malikayan nga maibog ta? Pero doon na po yung sahay mga igsoon nga kanang igo lang kabutanaw, bisan wala kay kaibog, pero ang tanaw sa uban naibog ka, katong pagduda nimo sa usa ka tawo nakasala na sad ka. Ingon dinha sa balang kasulatan nga kinahanglan natin isulob si Ginoong Hesukristo aron atong maligayan ang ang pagtagbaw sa mga pangibog sa unod. Kaya ang sala ang kalibutan ng igsoon mao kini ang sala, ang pangibog sa unod usa ka na kabutang nga atong ligayan mga igsoon. Sa 1 Peter chapter 2:11, mao kini ang which we must control mga igsoon. Sa 1 Peter chapter 2 verse 11, mga muyo ako kaninyo, mga hinigugma, ingon sa mga dumuluong o mga langyaw, sa pagnikay sa lawas ng mga pangibo nga nagapakik-away batok sa kalag. Sige ingon, akong balikon. Nangamuyo ako kaninyo mga hinigugma, ingon sa mga dumuluong o mga langyaw, sa pagnikay sa mga lawas ng pangibog nga nagapakik-away batok sa kalag. Kana atong lawas ng pangibog mga igsoon. O sa science pa na, normal mo ginanato bation. Pero kinahanglan batok kita sa lawas ng or makik-away ta sa atong pangibog sa unod mga igsoon. And the second, next is the last of the eyes. Ganito itong kaibog sa atong mga mata. Ganina sa flesh nanto, mo itong nakaiskuta sa mga gibati sa unod. And then, ganina pong kaibog sa atong mga mata, mga igsoon. Unlawful longing for things. Ganito itong subak na sa balaod nga atong gipangandoy nga mga butang. Doon natin mga pangandoy nga mga butang na usahay makasupak na sa balaod. And example na ng mga igsoon is kanang mga tulisan maybe kay gusto nila magpasikat sa ilang silingan, magkapalit og mga gamit, and wala may ka-afford, so ilang buhaton is manulis, mangawat, yung no, kung maligya og druga. Kaya para lang makapalit sa gamit nga ilahang ipangandoy. So, sa Efeso 5, Kapitulo 5, atong kasama mga igsoon, Episo, mo lapas na usahay sa sa Bible. Kaya kani naging dili na kaayo ta cellphone na yung sari ka sa cellphone. Sa Episo Kapitulo 5, versikulo 5 ngadto sa 7 nga ato man ning ibasa maybe kanina, kay imong ang sa ingon diri, kay inyong paniguron kini nga bisan kinsang tawhana nga makahilawason umhugaw utaong dalo nga sa ato pa tigsipag mga Diyos wala gayud siya'y mapanunod sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Ayaw ka mo patunto sa bisan kinsa paagi nga mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kaya tungod niining mga butanga, ang kapungod sa Dios nagaabot diha sa mga tao masupilon. Kanang atong pagpanigamot nga makasupak ta sa balaod bitaw sa Dios, nga namanay mo na hinong kitang masupilon sa atubangan sa atong Ginoo. Unya sa Colosas 3, Kapitulo 5 ngadto sa 7, ingon dinhi, busa patyan ninyo ang mga yutan kong butang dinhi sa sulod ninyo. Kana bitaw
Nasobraan na ta sa atong pangandoy sa atong kinabuhi.